Magampo ta. Balaan namo nga Amahang Dios nga kanamo kay naghigugma, salamat sa imong dakong grasya. Sa una, kami kay layo kanimo ug nagakinabuhi sa among mga kasalanan, naluoy ka kanamo. Ug ang silot ug ang tunglo nga angay kanamo kay gipas-an nimo kang Hesukristo, pinaagi sa iyang bililhong dugo nga ning-agas para kanamo, gihugasan nimo ang tanan namong mga sala hangtod sa kahangturan. Unya, dili na kita hukman o silutan pag-usab. Tungod niini nga grasya, kinasing-kasing kami nga nagpasalamat kanimo. Pinagi sa balang Espiritu sa Dios, gipahibalo ug gipasabot nimo kanamo kini nga grasya. Salamat sa grasya ug pag-uban sa pagtabang kanamo sa ingon nga nahibilin kanamo nga kinabuhi kay makakinabuhi kami ingon nga mga anak sa Dios para sa imong kabubuton ug himaya. Mahigugmaon ug balaan namong Amahang Dios niining mga orasa kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo kay nagakatigom sa imong atubangan. Salamat sa pagtugot kanamo nga dayigon ang imong dako nga grasya ug gugma, magtuon sa imong pulong ug magkaadunay fellowship kauban sa mga balaan nga anaa sa Ginoo. Kami nagtuo bisan niining mga higayuna ang Ginoo nag-uban kanamo. Kami kinasing-kasing nga nagampo nga imong tan-awon ang matag usa kanamo ug uban sa imong maluluyon nga kamot kupti kami pag-ayo aron sa nahibili namong mga adlaw mabuhi kami isip mga anak sa Dios nga walay igakaulaw. Giampo usab namo nga lig-una kami pinagi sa imong pulong ug sa gahom sa balang espiritu giampo usab namo ang mga iglesia sa tibuok kalibutan o ang tanang mga kaigsuonan nga padayon nga nagaamping silang pagtuo ug nagapaambit sa ebanghelyo taliwala sa daghang mga Kristiyanan. Ang imong untang pulong ang imong makagahom nga kamot kay maanaa kanila aron sa katapusan nining panahon kay matuman nila pag-ayo ang dakong buluhaton sa kaluwasan nga gitinguha sa Dios. Ginoo nga naghatag kanamo sa pulong ug nagtudlo kanamo sa dalan nga gikinahanglan namo nga pagalaktan. Giampo namo nga tabangi kami nining orasa nga masabtan ang pulong ug imong kabubuton nga gusto nimong ipahayag kanamo. Ikaw unta ang magagiya ug magauban kanamo aron sa nahibili namong kinabuhi kay mga kinabuhi kami nga walay bisan unsa nga igakaulaw ingon nga mga anak sa Dios. Giampo namo kini sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Karon, ablihan nato sa mga kasulatan, ablihan nato sa atong mga Biblia sa Roma chapter 14. Roma chapter 14 gikan sa verse 7 hangtod sa 9. Roma chapter 14 gikan sa verse 7, kay walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang siyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang siyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo ug kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay iya kita sa Ginoo. Kay alang niini nga tuyo namatay si Kristo ug nabuhi pag-usab aron siya mahimong Ginoo sa mga minatay ug sa mga buhi usab. Karon, gikan niini nga bersikulo, tun-an nato og dungan ubos sa giuluhan, pagkinabuhi alang sa Ginoo. Sa atong gibasa giingon, walay bisan kinsa kanato. Ang pulong nga kanato kay nagkahulugan sa mga luwas nga mga naipanganak pag-usab nga Kristiyano sa tanang mga brothers ug sisters sa iglesia. Apil na mga kaigsuonan nga nagtigom dinhi. Walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Tinuod ba? Tinuod? Ang kamatuoran nga dili ka makatubag uban ang pagsalig nagpakita nga tingali adunay problema. Ang kinabuhi sa usa ka tawo pag-usab nga Kristiyano dili lamang lahi sa kinabuhi nga atong gikinabuhi sa wala pa kita naluwas. Apan
kinihingpit usab nga gilain gikan sa kinabuhi sa mga tawo sa kalibutan. Kini usa ka kinabuhi nga dili mahuna-huna o masabtan sa mga tawo dinhi sa kalibutan. Busa sama sa gingon dinhi ni Apostol Pablo, kita nga naluwas og natawo pag-usab, kita nga nakadawat sa kaluwasan sa atong mga kalag ug nagbaton sa sigurado nga paglaom sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Adunay katuyuan sa kinabuhi nga lahi kaayo sa mga tawo niining kalibutana. Ang Dios adunay katuyuan sa pagluwas kanato. Ug ang Biblia nagsulti kanato kung sa unsang paagi ang usa ka naipakatawo nga Kristiyano kinahanglan magkinabuhi. Busa kita nga natawo pag-usab makaingon, walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Ang tawo nga wala makasabot sa grasya sa Dios kay mosulti nga magkinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug mamatay alang sa iyang kaugalingon. Busa, bisag unsa pa siya sa pagkinabuhi, ang tanan na sentro sa iyang kaugalingon. Nagpuyo siya sa kabalaka, kahadlok ug kasubo. Ug siya nagkinabuhi lamang alang sa mga tinguha sa iyang unod. Apan alang sa mga Kristiyano, dili na kini mao ang kahimtang. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita nabuhi kita alang sa Ginoo ug kung kita mamatay kita sa Ginoo. Karon ingon nga mga Kristiyano kinahanglan matinud-anon nga susihon ang atong kaugalingon sa kahayag nining bersikulo ug tagdon kung tinuod ba kini nga muhaom sa atong kasing-kasing kinabuhi ug batasan. Wala kung nagakinabuhi para sa akong kaugalingon, ni mamatay ko para sa akong kaugalingon. Kung ako mabuhi alang sa Ginoo. Kung ako mamatay alang sa Ginoo. Kay ako iya sa Ginoo. Ang akong Ginoo dili ako. Ang akong Ginoo mao ang Ginoo. Sa wala pa kita maluwas, kita nagunahuna nga kini nga lawas gikan sa atong mga ginikanan. Apan human kita maluwas, nag-ingon sa unang Korinto chapter 6 verse 19, kung wala ba kamo manghibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga anaa kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios, ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Kita wala makadawat niini nga lawas gikan sa atong mga ginikanan, apan gikan sa Dios. Ang mga awit nag-ingon usab ingon nga ang Dios mao ang usa nga nag-umol sa atong mga lawas ug nagdisenyo sa tanan nilang mga bahin. Ang atong mga ginikanan nanganak kanato. Apan unsaon nila paghimo kanato, kita mianhi sa kalibutan pinaagi sa atong mga ginikanan. Apan ang Dios ang naglalang kanato. Sa mga awit 139, kay ikaw ang nag-umol sa akong mga sulod nga bahin, sa tagawangkan sa akong inahan imong gitabunan ako. Muhatag ako og mga pasalamat kanimo tungod kay makalilisang og kahibulungan ug uyamot ang pagbuhat kanako. Kay bulungan man ang imong mga buhat ug kini himbaluan kaayo sa akong kalag. Kung atong tagdon ang lawas sa tawo, masabtan nato kung unsa kini katalagsaon ug kahibulungan. Kinsa ang nagbuhat niini? Ang Dios. Ug ang Dios wala lamang naglalang kanato, apan siya usab adunay kaluoy kanato. Iya kitang giluwas gikan sa atong mga sala o gikan sa walay katapusang paghukom. Pagkalaglag ug silot sa impierno nga naghulat kanato human sa kamatayon. Gipasaan ni Jesus ang tunglo ug ang paghukom nga angay kanato. Kinahanglan natong sabton ug tuuhan kining grasya sa Dios. Busa human kita maluwas, ang Biblia nagsulti kanato nga kita dili na sa atong kaugalingon kundi sa Ginoo. Dili kita ang atong kaugalingon, kita iya sa Ginoo. Kung atong tan-awon sa unang Korinto chapter 6 verse 19 hangtod sa 20, ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon kay
pinalit kamo sa usa ka bili, busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga iya sa Dios. Matud pa dili na ato ang atong lawas. Kung kini dili ato, nan kakinsaman kini. Gipalit kini sa Ginoo sa dakong bili. Gipalit niya kini sa bililhong dugo nga giula sa dihang siya namatay alang kanato. Busa sa giingon nga, og dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon kay pinalit kamo sa usa ka bili. Sa ato pa tungod kay gipalit kita niya sa dakong bili, iya kita sa Ginoo, iya kita sa Dios. Kinahanglan natong hunaon pag-ayo ang mahitungod sa panag-iya. Ang tawo nga wala masayod kung unsa ang iya ug unsa ang iya sa uban, usa ka kawatan nga naghuna-huna. Ang imo ako ug ang ako ra usab. Apan kinahanglan natong sabton nga ang tanan natong gipanag-iya dili gayud ato, iya kini sa Dios. Hunahunaon nato ang dako kaayong bili nga iyang gibayad, dili lamang aron tubson ang makasasala nga gitagana alang sa impyerno, kundi aron usab paliton kita sa hingpit. Mao kana ang hinungdan nga gingon, busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Dili lamang sa pagluwas kanato, ang Dios nag-uban kanato karon ug nagkontrolar sa nahibilin sa atong mga kinabuhi. Busa ang katuyuan sa atong kinabuhi mao ang pagkinabuhi alang sa kahimayaan sa Dios. Kay kung kita buhi, nagkakinabuhi kita alang sa Ginoo, ug kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Nini mga pulong nga kinahanglan kitang moingon nga amen. Nga walay bisan gamay nga pagduha-duha sa atong kasing-kasing. Ang pag-ingon nga amin samara sa pag-ingon nga tinuod kini o mahimo unta nagpasabot kini og bug-os nga pagsabot. Sa sunod, tungod niini si Kristo kay namatay og nabuhi pag-usab. Siya namatay alang kanato aron sa pagluwas kanato og nabanhaw pag-usab aron sa paghatag kanato sa kinabuhing dayon og paglaom. Ang Ginoo namatay aron sa pagluwas kanato ug nabanhaw pag-usab aron sa paghatag kanato sa kinabuhing dayon ug paglaom. Tungod kay ako adunay direktang connection sa iyang grasya ug kinabuhi, wala na ako sa akong kaugalingon. Iya ko sa Ginoo. Iya ko sa Ginoo. Aron mahimo siyang Ginoo sa mga patay ug sa mga buhi, sa mga karakter nga in-check, ang pulong nga Ginoo nagpasabot og tag-iya o agalon. Nagtumong usab kini sa usa ka hari o tawo nga adunay dakong gahom. Alang kanato ang Ginoo mao ang tag-iya sa atong kinabuhi. Adunay igo ug lig-ong rason kung nganong angay kitang mabuhi ug mamatay alang sa Ginoo. Atong palandungon kini ug tan-awon nato sa ikaduhang Korinto chapter 5. Ikaduhang Korinto chapter 5 verse 14 hangtod sa 15. 14 hangtod sa 15. Kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo kay nagahukom kami sa ingon niini nga ang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nangamatay. Ug siya namatay alang sa tanan aron sila nga mga buhi dili magakinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundi alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo. Ang Dios gugma. Sa mga makasasala pa kita ug nagpadulong sa paghukom ug sa kalaglagan, siya naluoy kanato. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato bisan sa mga patay kita tungod sa ato mga paglapas, gihatagan kita niya og kinabuhi uban kang Kristo, pinaagi sa grasya na luwas kamo. Apan ang Dios dato sa kaluoy, kining dakong gugma nga dili masabtan sa atong hunahuna, usa ka talagsaong gugma. Ang bugto nga anak sa Dios namatay alang sa usa ka makasasala sama kanako. Iyang giula ang iyang bililhong dugo aron mapalit ako sa bili sa iyang kaugalingong kinabuhi.
Kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo. Busa adunay usa ka tawo, si Jesus nga namatay alang sa tanang tawo, ug ang tanang tawo nagpasabot sa tanan dinhi sa kalibutan. Sa Juan chapter 1 verse 29, sa adlaw nga misunod si Juan, nakakita kang Jesus nga nagapadulong kaniya og miingon, tanawa ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Siya mismo ang nagpasan sa mga sala sa tibuok kalibutan. Lakip na ang akong mga sala, ingon man ang imuha. Sa unang Juan chapter 2 verse 2, ug siya mao ang halad sa pagpasiguli tungod sa ato mga sala, ug dili lamang tungod sa ato kundi usab tungod sa iya sa tibuok nga kalibutan. Ang bugto nga anak sa Dios namatay sa krus ug miula ang iyang dugo alang sa mga tawo sa kalibutan nga wala pa motuo. Daghang mga tawo ang wala makasabot niini nga kamatuoran, apan nasabtan namo kini nga grasya ug mituo kami. Ingon sa nahisulat nga ang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nga matay. Kini nagpasabot nga ang kamatayon ni Jesus mao ang akong kamatayon. Ako usa ka makasala nga tako sa kamatayon. Apan ako namatay tungod kay si Jesus namatay alang kanako, ug siya namatay alang sa tanan. Nagpasabot nga ang Ginoo namatay sa atong dapit. Sila nga mga buhi, nabuhi kita tungod sa iyang kamatayon. Naluwas kita. Ug siya namatay alang sa tanan, aron sila nga mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundi alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Ang katuyuan sa atong kaluwasan dili lamang sa pagluwas kanato gikan sa walay katapusan nga kalaglagan. Kita ang mga naluwas nga karong buhi gihatagan og bag-ong kinabuhi tungod kay ang Ginoo namatay alang kanato. Ug siya namatay alang sa tanan, aron sila nga mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundi alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Sa unsa nga paagi kita makabayad sa ingon kadako nga panalangin sa nahibilin sa atong kinabuhi? Sa unsa nga paagi nato nakalimtan bisan sa makadyot ang maong talagsaong panalangin? Ang rason nga nung giluwas kita sa Ginoo aron sila nga mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon. Nagpasabot nga ang mga naluwas dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundi alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Ang kasulatan nag-ingon nga siya namatay alang kanato aron kita usab mabuhi alang kaniya nga namatay ug nabanhaw alang kanato. Dili na to kalimtan ang katuyuan sa iyang kaluwasan alang kanato. Awit 116 verse 12, unsa man ang akong igabayad kan Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Aron sa pagluwas kanako, usa ka makasala iyang gipadala sa Jesus ang magbubuhat nga katumbas sa Dios, nining yutaa sa dagway sa tawo. Nagkinabuhi siya ingon tawo sulod sa katluan ka tuig, nagantos sa matag kalisdanan og pag-antos, dayon sulod sa 3 ug 2 ka tuig, siya mipanaw sa tibuok yuta sa Israel, nagbanhaw sa mga patay, naghinlo sa mga sanlahon ug nagbukas sa mga mata sa mga buta ug nagpadayag sa gahom sa Dios. Og samtang nagantos sa tanang matang sa pag-antos, ang katawhan sa Israel, ang mga pangulo sa relihiyon, midala kaniya ngadto kang Pilato aron ilansang sa krus. Siya nga wala sala sa namatay dito sa krus tungod kanato. Ang krus gikonsider nga labing dako nga porma sa pag-ubos og pag-antos nga masinati sa usa ka tawo. Apan ang bugtong anak sa Dios nga katumbas sa Dios gidala didto sama sa usa ka kriminal nga anaa sa ubos nga katungdanan ug naganto sa tanang matang sa kaulawan. Ang Romanong mga sundalo miluwa sa iyang nawong, gisagpa siya, gibunalan ang iyang ulo sa bunal ug gihimo siya nga punteriya sa tanang matang sa pagbiay-biay. Bisan panini si Jesus nagpabiling hilom. Sumala sa giingon sa unang Pedro chapter 2 verse 23 nga sa gipasipalahan siya wala siya mobalo sa pagpasipala. Sa naganto siya wala siya naghulga, kundili siya nagtugyan sa iyang kaugalingon kaniya nga naghuk
nga nagahukom sa matarong gayud. Gidawat niya ang tanan alang kanato aron maluwas kita. Apan ang katuyuan sa kaluwasan mao nga ang mga naluwas, ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon. Gibuhat niya kini aron sila mabuhi alang sa Ginoo nga alang kanila namatay og nabanhaw. Naghatag siya dakong sakripisyo aron maluwas kita. Aron ang mga naluwas dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Apan wala sila makasabot sa hingpit bisag naluwas na sila. Nagpadayon gihapon sila sa pagkinabuhi alang silang kaugalingon ug dili alang sa Dios. Kung ikaw mabuhi alang sa imong kaugalingon, ikaw usab mamatay alang sa imong kaugalingon. Kung mao kana, nagkinabuhi ka nga supak sa katuyuan nga giluwas kita sa Dios. Karon wala nata magkinabuhi para sa atong kaugalingon. Kung kita magkinabuhi alang sa atong kaugalingon ug mamatay alang sa atong kaugalingon, kini walay kalabutan sa Dios. Og ang pagkinabuhi para sa atong kaugalingon, tanang matang sa trabaho ug pag-antos para usab sa atong kaugalingon. Ang kamatayon para usab kanato. Ug unya, unsa may relasyon niini sa Dios? Kini walay labot kaniya. Busa kinahanglan natong huna-hunaon kini nga seryoso. Sa unang Korinto chapter 6 verse 19, ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Gisulti niya kini nga klaro, kay pinalit kamo sa usa ka bili. Dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon, kay pinalit kamo sa usa ka bili. Wala lang mi gipalit sa dakong presyo, kundi naluwas usab siya mingon nga kita dili ato. Bisan ang atong lawas ug kala gipalit niya sa dakong bili. Kay pinalit kamo sa usa ka bili. Busa kinahanglan natong himayaon ang Dios sa atong lawas. Karon human maluwas, gibalik-balik nga gipahayag nga ang nahibilin sa atong mga kinabuhi mao ang pagbalo sa grasya sa Dios nga nagluwas kanato, ug sa pagkinabuhi nga naghimaya sa Dios, dili ako kundi iya sa Dios. Mao nga sa Galatia chapter 2 verse 20, ang sama niini nga pulong kay giingon, gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Kanus ako gilansang sa krus? Gikuha sa Ginoo ang tunglo ug ang paghukom nga ako unta. Iyang gikuha kini sa iyang kaugalingon nga lawas ug namatay puli kanako. Busa ang kamatayon sa Ginoo mao ang akong kamatayon. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo ug dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Karon samtang nagkinabuhi kita sa nahibilin sa atong kinabuhi, unsa ang gipasabot nini ug dili na ako ang nabuhi, human kita maluwas, ang Ginoo sa sulod nato mao ang tag-iya og magmando sa atong kinabuhi. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ang Ginoo nga nagluwas kanako dili layo, apan siya anaa sa sulod nato. The Lord is always in me and I'm in the Lord. Kini usa ka sikreto. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang gikinabuhi ko karon sa unod. Nga nabuhi nga naputos sa unod. Gikinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Sa dihang naluwas na kita, nasabtan usab nato ang grasya sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ang pagkinabuhi human maluwas mao usab ang pagkinabuhi pinaagi sa pagtuo sa Ginoo sa sulod nato. Ang Ginoo buhi sa sulod nako
ug siya wala lamang naghatag kanako sa bagong kinabuhi, apan siya karon ang Ginoo sa akong kinabuhi. Kay ang tuyo sa atong kaluwasan mao nga ang mga naluwas mabuhi alang sa Ginoo. Ang katuyuan sa akong kinabuhi dili alang sa akong kaugalingon kundi alang sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang Ginoo sa akong kinabuhi, ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Mga kaigsuonan, ang tinuod nga talagsaon nga butang mao nga ang Ginoo anaa sa sulod nato. Siya anaa kanato pinaagi sa Espiritu Santo. Ang balaang espiritu mao ang espiritu sa nabanhaw nga Ginoo. Ang Ginoo mitubos sa ako mga kalag, ang mga sala pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, ug sa dihang siya mibangon pag-usab, siya mihatag kanako sa iyang pagkabanhaw sa kinabuhi. Busa ang Ginoo mao ang Ginoo sa akong kinabuhi. Ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Karon kinahanglan dili nato pasagdan kini nga importante kaayong butang. Busa ang Ginoo karon nagpuyo kanato. Ug kung imong tan-awon sa unang Korinto chapter 10 verse 31, kung mangaon kamo kung manginom unsay kasunod, kung bisan unsa ang inyong pagabuhaton, kita mukaon, muinom, mabuhi o mubuhat sa lain-laing mga butang, buhaton ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. Ang bisan unsa nga dili maghimaya sa Dios sala. Kung imong tan-awon sa Roma chapter 3 verse 23, kay ang tanan na nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Ang tanan nga wala maghimaya sa Dios sala. Apan tungod kay ang Ginoo namatay sa atong dapit aron sa pagtubos sa maong mga sala ug sa pagluwas kanato, ang nahibilin sa atong mga kinabuhi dili na alang sa atong kaugalingon kundi alang lamang sa sa kahimayaan sa Dios. Bisan kita mukaon o mainom o bisan unsa ang atong buhaton, ato kining buhaton alang sa himaya sa Dios. Mao kana ang katuyuan nga giluwas kita sa Dios. Kini ang katuyuan sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon human maluwas. Angay natong hunaon kini pag-ayo. Aron maluwas ang usa ka makasasala sama kanako, ang Ginoo naghalad niya ng dakong sakripisyo ug ang bugtong anak sa Dios namatay puli sa usa ka makasasala sama kanako. Ug pinaagi sa paghatag kanato sa kinabuhi sa Ginoo, iya akong gihimo nga anak sa Dios ug gihatagan ako sa mahimayaong paglaom sa pagsulod sa walay katapusan nga gingharian sa langit. Ug karon siya nagsulti kanato nga ang nahibilin sa atong mga kinabuhi kinahanglan nga mabuhi alang sa Ginoo nga miluwas kanato. Busa dili gayud nato kalimtan sa makadyot ang dakong grasya nga miluwas kanato. Kung imong tanawon sa Roma chapter 12 verse 1 hangtod sa 2, nag-ingon nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi balaan ug nahamut-an sa Dios. Karon kamo nga naluwas, nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi balaan ug nahamut-an sa Dios. Ang kahimut-an sa Dios. Ang atong tibuok kinabuhi, ang tanan natong isulti og buhaton kinahanglan buhaton alang sa Dios. Ang buhi nga sakripisyo nagpasabot nga ang tanan nga atong gibuhat samtang nagkinabuhi alang sa kabubuton ug himaya sa Dios, usa ka buhi nga halad nga gihalad ngadto kaniya. Ug dili kamo magpahiuyon ining panahona sa kalibutan, kay kining kalibutan daotan og mananapaw. Kini nagpasabot nga dili nato sundon o sundugon kining kalibutan, kundili pag-usab kamo pinagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Isip mga tawo nga naluwas na, padayon nga gibag-o sa Dios ang atong mga kasing-kasing ug hunahuna matag adlaw pinagi sa iyang pulong ug sa Espiritu Santo. Naluwas na kita. Apan nagpabilin gihapon ang atong daan nga kinaiya. Unsa man ang angay natong buhaton kabahin ini, ang Espiritu Santo sa Dios padayon nga nagabag-o kanato pinaagi sa iyahang pulong.
ug dili kamo magpahiuyon ining panahon sa kalibutan kun dili pag-usab kamo pinagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong hisayran kung unsa ang maayo ug makahipahimuot ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Ang kinabuhi sa usa ka natawo pag-usab nga Kristiyano dili lamang ang pagkahibalo ug pagsabot sa kabubuton sa Dios nga iyang gikahimutan, apan ang pagkinabuhi usab sumala niana nga kabubuton. Karon nga ang usa ka tawo na luwas, kinahanglan ba siya nga magkinabuhi sumala sa iyang kaugalingon kabubuton o maglipay lang sa iyang kaugalingon? Unsaon man kana ang usa ka naluwas nga tawo nakadawat sa ingon kadako nga grasya. Unsaon man niya kini pagkalimot samtang siya nabuhi pa? Imposible kana. Sa unang Korinto chapter 7 verse 23, sa usa ka bili gipalit kamo, dili kamo magpaulipon sa mga tawo. Kay gipalit man ta sa dakong bili, dili na nato tag-iya ang atong lawas o kalag. Gingon usab nga kung makasala ang tawo, ulipon siya sa sala. Karon, dili na kita mabuhi para sa uban. Dili kamo magpaulipon sa mga tawo. Kita mga alagad ni Kristo. Sukad karon, nabuhi na kita para sa Ginoo, busa mahitungod sa nahibilin sa atong kinabuhi sa masagingon sa awit 116 verse 12, unsa man ang akong igabayad kan Jehova tungod sa tanan niyang mga kayuhan kanako. Bisan kung kita mamatay sa usa ka gatos ka beses alang para sa Ginoo, wala gahapoy paagi nga makabayad sa iyang grasya. Dili gyud nato kini mabayran sa hingpit. Bisan dili nato kini mabayran sa hingpit, dili nato kalimtan ang maong grasya. Kinahanglan magkinabuhi kita nga mapasalamaton og maningkamot sa pagbalo sa iyang grasya. Human kita maluwas, kita mabuhi aron sa pagbayad sa iyang grasya. Apan, kita huyang kaayo aron makabayad sa bug-os nga grasya ug ang panahon nga gihatag kanato mubo ra kaayo. Sa unsa nga paagi kita makabayad sa tanan sa iyang grasya sa hingpit, apan ang katuyuan sa atong kinabuhi karon mao ang pagkinabuhi aron mabayran ang maong grasya. Atong tan-awon sa makadyot ang Pilipos chapter 1. Pilipos chapter 1 pagkahuman kini sa Efeso. Sakto ba? Pilipos, atong basahon sa Pilipos chapter 1 verse 20. Pilipos chapter 1 verse 20, atong basahon kini pag-usab. Pilipos chapter 1 verse 20 hangtod sa 21, sumala sa akong buhi nga pagpangandoy og paglaom nga bisan unsa dili ako mapakaulawan kundili nga uban sa bug-os nga pagkamaisugon ingon sa gihapon mauusab karon si Kristo pakadakuon sa akong lawas bisan pinaagi sa kinabuhi kung pinaagi sa kamatayon. Kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagkadaog. Si Apostol Pablo nagsangyaw sa Ebanghelyo ug samtang siya nagsangyaw sa Roma, siya gidakop ug gipriso. Si Apostol Pablo umiingon, sumala sa akong buhi nga pagpangandoy sa paglaom, siya adunay kusganong tinguha, sumala sa akong buhi nga pagpangandoy ug paglaom nga sabisan unsa dili ako mapakaulawan kundili nga uban sa bug-os nga pagkamaisugon ingon sa gihapon mauusab karon si Kristo padakuon sa akong lawas bisan pinaagi sa kinabuhi kung pinaagi sa kamatayon. Ang katuyuan ni Apostol Pablo sa kinabuhi mao kini, buhi man siya o mamatay, mamatay man siya o buhi, si Kristo pagahimayaon sa iyang lawas. Kung ang iyang kinabuhi nagadala og himaya sa Ginoo, siya mabuhi, ug kung ang iyang kamatayon magahatag og himaya sa Ginoo, mamatay siya. Giingon niya nga gusto niya nga si Kristo pagahimayaon sa iyang lawas. Bisan pinagi sa kinabuhi o pinagi sa kamatayon, kay alang kanako ang mabuhi mao si Kristo ug ang mamatay mao ang ginansya. Wala siya mahadlok sa kamatayon. Ang mabuhi alang sa Ginoo ug unya mamatay alang sa Ginoo mao ang labing taas nga kadungganan.
Sa unang Korinto chapter 11 verse 1, miingon si Apostol Pablo, manig-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab manig-ingon kang Kristo. Sukad nga naluwas si Apostol Pablo sa tibuok na hibilin niyang kinabuhi, makita nga si Kristo gipahayag pag-usab pinagi kaniya. Mingon si Felipe kang Jesus, Ginoo ipakita kanamo ang Amahan og kana igo na alang kanamo. Mitubag si Jesus, nakakita kanako, nakakita na sa Amahan. Ngano man nga miingon ka ipakita kanamo ang Amahan? Si Jesus mao ang dili makita nga Dios nga gipahayag diha sa dagway sa tawo. Walay bisan kinsa nga nakakita sa Dios sukad pa niadtong ang bugtong anak nga anaa sa sabakan sa Amahan mao ang nagpaila kadiya. Pinaagi kang Jesus gipadayag ang gugma sa Dios, gipahibalo ang pulong sa Dios o gipakita ang gahom sa Dios. Ang pagkabanhaw sa mga patay, ang pag-ayo sa mga sanlahon ug ang pagpaayo sa mga buta aron makita ug ang paghilom sa unos unsaon man pagkahimo nga gahom lamang sa tawo ang mga kini. Ang gahom sa Dios gipahayag pinagi kang Jesus ug pinagi sa iyang pag-antos hangtod sa kamatayon aron luwason kita, iyang personal nga gipakita kung unsa kadako ang gugma sa Dios alang kanato. Busa si Jesus nahimong hulagway ug hingpit nga pagpadayag sa gugma sa Dios. Ang Dios nagpakita diya sa dagway sa tawo. Human mibiya si Jesus, kinsa ang iyang gigamit? Si Apostol Pablo, pinaagi sa iyang kinabuhi, si Jesus gipadayag pag-usab human maluwas. Si Apostol Pablo iyang giwali ang ebanghelyo ug sa ulahi gidala siya ngadto sa Roma isip usa ka piniriso. Ang iyang tuyo sa pagadto sa Roma mao ang pagwali sa ebanghelyo didto. Gingon nga sa katapusan gipunggutan siya og ulo apan hantod sa katapusang higayon sa iyang kinabuhi ang Ginoo gipadayag pag-usab pinagi sa lawas ni Apostol Pablo. Busa sa Galatia chapter 6:17 nagaingon, kay gidala ko sa akong lawas ang mga samad ni Jesus. Ang mga timailhan sa pag-antos ni Jesus gipadayag pinagi sa lawas ni Apostol Pablo. Busa sa unang Korinto chapter 11 verse 1, uban sa dakong pagsalig miingon siya, manig-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab manig-ingon kang Kristo. Ang pagsunod o suon nagpasabot sa pagkahimong sama sa usa ka tawo. Pananglitan adunay cake nga porma og krisantimo o porma sa isda. Kung gihulma sila parihas nga hulmahan parihas ang ilang dagway. Sa dihang si Jesus nagpuyo dinhi sa kalibutan, iyang gipakita ang hulagway sa Dios. Ingon nga tawo ang si Apostol Pablo nahimong usa ka tawo nga pinaagi kaniya gipadayag si Hesukristo. Mingon siya, maingon nga ako nagsunod kang Kristo. Gisunod niya si Kristo, nahimo siyang sama kang Kristo ug mingon usab siya, manig-ingon kamo kanako. Unsaon man sa usa ka tawo nga ang pagsunod sa Dios nga mahimong sama kang Kristo, apan mingon si Apostol Pablo, manig-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab manig-ingon kang Kristo. Busa kinahanglan nga magpadayon kita sa pagpaningkamot nga mahimong masama ni Kristo. Galatia chapter 4 verse 19, akong pinalanggang mga anak, tungod kaninyo nagantos na usab ako sa kasakit sama sa pagpanganak hantod nga maporma si Kristo diha kaninyo. Hantod nga maporma ang dagway ni Kristo diha kanila, nagantos na usab ako sa kasakitan sama sa pagpanganak. Nagantos si Pablo sama sa usa ka inahan nga nanganak sa dihang miadto siya sa Galacia aron sa pagwali sa ebanghelyo ug sa pagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Karon alang sa mga balaan nga naluwas na, nagantos na usab siya sa kasakit sama sa pagpanganak. Ang usa ka inahan nagaantos sa kasakit aron mataho ang iyang anak. Ug dako usab ang iyang mainantuson sa pagpadako niini. Ang pag-atiman sa mga anak nagpadayon sa tibok kinabuhi. Ang mga ginikanan kanunay nga nagpakabana kanila, naghigugma kanila, nagtabang kanila sa tibok nilang kinabuhi. Kung ang mga ginikanan adunay maayong kinaiya, tinguha usab nila nga ang ilang mga anak mahimong ingon usab ni ana hangtod nga maporma si Kristo diha kanila. Busa adlaw-adlaw kinahanglan nga magpadayon kita sa pagkahimong mas sama sa Ginoo.
ang atong sinultihan, mga unahuna o mga binuhatan, kinahanglan nga hinahinay mahimong mas sama sa Ginoo, dili ba? Samtang kita nagakahimong masama kaniya sa pag-abot sa Ginoo, bisan ang atong pisikal nga lawas mahimong sama sa iyang lawas. Nagaingon sa Filipos 3:20, apan ang atong pagkalungsuranon atua sa langit, diin usab atong gihulat ang manluluwas, ang Ginoong Hesukristo. Sa pag-abot sa Ginoo, siya ang mag-usab sa atong lawas nga mapainobsanon aron mahimong sama sa lawas sa iyang himaya. Mao kini ang giingon niini. Pagausbon kita ngadto sa mahimayaong lawas nga sama sa lawas sa Ginoo, apan sa dili pa kana mahitabo, kinahanglan nga hinay-hinay kitang mahimong masama kaniya. Kinahanglan nga hinay-hinay natong sundon ang panag-ingnan sa Ginoo, nga ihalad ninyo inyong lawas ingon nga buhi, balaan ug makapahimuot sa Dios nga halad. Kini nagpasabot nga kinahanglan natong sundon ang Ginoo ug maangkon ang iyang kinaiya. Mao kini ang katuyuan sa atong kaluwasan. Mga sa Roma chapter 6 verse 12, kaniadto gigamit nato ang atong lawas sa pag-alagad sa sala, apan karon itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga mga buhi gikan sa mga patay, ug ang mga bahin sa inyong lawas ingon nga mga kasangkapan sa pagkamatarong alang sa Dios. Kinahanglan natong gamiton ang atong lawas ingon nga mga kasangkapan sa pagkamatarong alang sa Dios, ug ingon nga buhing halad nga makapahimuot kaniya. Ug nagaingon nga kay ang sala dili magahari kaninyo tungod kay wala na kamo ilalom sa kasuguan kundili ilalom sa grasya. Sa unsang paagi makabalik pa sa pagpakasala ang usa ka tawo nga nagkinabuhi alang sa kabubuton sa Dios. Mga igsoon, kinahanglan tang tanan mubati nga hinay kaayo ang atong pagkahimong sama sa Ginoo, dili ba? Kung atong tan-awon ang mga bata karon, paspas kayo sila motubo, dili ba? Ang mga gagmayng bata dali ra mahimong mga batan-on. Ug dili magdugay mahimong tigulang na usab sila. Paspas kayo ang dagan sa atong kinabuhi, dili ba? Bisan pa niana adunay pipila ka mga Kristohanon nga hinay kaayo ang espirituhanong pagtubo bisan pa og napulo o 20 ka tuig na silang naluwas. Kinahanglan nga paspas usab ang atong pag-uswag o pagbago, dili ba? Kay tungod dili kita sama sa mga tawo nining kalibutan nabuhi lamang sila alang sa ilang kaugalingong tinguha, kung unsaon nila pagkinabuhi sa kalipay. Gibuhat nila ang tanang paagi nga mosangpot sa kasalanan. Apan kita nahimulag na gikan kanila karon. Kung kamo iya pa sa kalibutan, ang kalibutan mahigugma sa mga iya, apan kay kamo dili iya sa kalibutan, kundili pinili ko kamo gikan sa kalibutan, busa ang kalibutan nagadumot kaninyo. Kita kay gibulag. Sa Mateo chapter 5 verse 48, busa mamahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langit nun. Ang Dios hingpit, ug siya ra ang angay himayaon bisan pa niya nang giingon. Busa mamahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langit nun. Dili kini mahitabo sa hinadali. Kinahanglan kitang mapurma sama sa Dios hinahinay. Matod pa sa Dios kang Abraham, ako mao ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, lumakaw ka sa atubangan ko ug mamahingpit ka. Bisan pa man naningkamot si Abraham nga magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, wala pa kinihingpit nga perpekto. Siya kasiyaman ug siyam, katuig ang panuigon, usa na lang ang kulang. Lumakaw ka sa atubangan ko ug mahingpit ka. Sa dihang si Abraham nag-edad na og usa ka gatos katuig, gihatag sa Dios kaniya si Isaac sumala sa gisaad sa Dios kaniya. Kumusta man kita sa atong Kristohanong kinabuhi? Kinahanglan nato kining pamalandungan. Apan ang pagbag-o sa atong kinabuhi hinay kaayo, di ba?
Usahay, murag nagkinabuhi kita og maayo para sa Ginoo. Apan usahay, mahulog kita tungod sa tinguha sa atong unod. Ang atong kinabuhi sa iglesia mao ang kinabuhi para sa kahimayaan sa Dios nga nagluwas kanato. Mao nga kay walay bisan kinsa kanato ang nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Bisan unsa ang atong ginabuhat kinahanglan nga buhaton nato kini alang sa kahimayaan sa Dios. Ang tanang butang nga dili alang sa kahimayaan sa Dios o sa kasala, busa adunay pag-antos alang sa mga Kristohanon human sa kaluwasan. Atong tanawon sa Filipos chapter 1. Filipos chapter 1 atong tanawon. Filipos chapter 1 sa verse 29. Atong basahon sa chapter 1 verse 29 pagdungan. Filipos chapter 1 verse 29. Kay kaninyo kini ginatugot tungod kang Kristo, dili lamang ang pagtuo kaniya, kundi usab ang pag-antos tungod kaniya. Ang grasya gihatag kanato alang kang Kristo, lisod kini masabtan dayon. Ginatugot tungod kang Kristo. Dili lamang para kanato kundi labaw sa tanan para kang Kristo. Sa Isaiah 43 verse 25, ako bisan ako mao siya nga nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon ug dili na ako mahinumdom sa imong mga sala. Wala siya nag-ingon nga tungod kanimo gipapas ko ang imong kasalanan, kundi tungod kanako. Kung ang tanang tawo nga gibuhat sumala sa dagway sa Dios moadto sa impyerno, mapakyas ang Dios. Kabahin sa kasaysayan sa pagkamugna, kung ang tanang tawo nga gibuhat sumala sa dagway sa Dios moadto sa impyerno, mapildi ang Dios ni Satanas. Sa dihang giluwas kita sa Dios, nahimo kini nga kahimayaan alang kaniya. Ang kaluwasan alang sa kahimayaan sa Dios, ang paggiya sa Dios kanato human sa kaluwasan alang usab sa iyang kahimayaan. Sa Awit chapter 23 verse 3, gipalig-on niya ang akong kalag, gimanduan niya ako sa mga dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan. Ang paggiya kanato sa Dios sa dalan sa katarong alang usab sa iyang kahimayaan. Mao nga ang tanang butang nga sama niini alang sa kahimayaan sa Dios. Kay kaninyo kini ginatugot tungod kang Kristo, kay kaninyo kini ginatugot tungod kang Kristo, dili lamang ang pagtuo kaniya, kundi usab ang pag-antos tungod kaniya. Ang atong gisaligan dili lamang alang sa atong kaluwasan, kundi alang usab sa pag-antos tungod kaniya. Ang mga tawo nga naluwas dili lamang kinahanglan nga magmalipayon tungod sa kaluwasan. Kinahanglan usab kita nga mag-antos alang sa Ginoo. Nahibalo ba mo nga adunay pag-antos alang sa Ginoo? Adunay pag-antos nga gihatag kanato tungod ug alang kang Kristo. Pag-antos tungod ug alang kang Kristo. Alang niini giluwas kita sa Dios. Mahimo kitang mabuhi o mamatay alang sa kahimayaan sa Dios sa nahibilin nga bahin sa atong kinabuhi. Atong tan-awon sa Filipos chapter 3, Filipos chapter 3 verse 7 hangtod sa 8. Filipos chapter 3 verse 7 hangtod sa 8. Atong basahon pagdungan. Bisan pa niini ang mga butang nga kanako kaniadto pagdaog, kini giisip ko nga kapildihan tungod kang Kristo. Oo, sa pagkamatuod giisip ko ang tanan mga butang nga kapildihan tungod sa pagkahalandon gayod sa pag-ila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo, nga tungod kaniya giantos ko ang kapildihan sa tanan nga butang o giisip ko sila nga mga sagbot aron lamang maako si Kristo. Maako si Kristo. Matod ni Apostol Pablo, bisan pa kung adunay butang nga maayo alang kanako kaniadto,
karon nahimo na kini nga kapildihan alang kanako human sa kaluwasan. Mga miingon si Apostol Pablo, bisan pa niini ang mga butang nga kanako kaniadto pagdaog kinigisip ko nga kapildihan tungod kang Kristo. Nganuman tungod kay siya nabuhi alang kang Kristo. Mga igsoon, kung ang atong Kristohanong kinabuhi alang lamang sa kauswagan dinhi sa kalibutan human sa kaluwasan, okay ra ba kini? Bisan pa kung ang atong kinabuhi dili alang sa Ginoo, okay ra ba nga maglipay sa kaadunahan sa kalibutan? Dili gayud kini maayo. Ang Kristohanong kinabuhi mao ang kinabuhi nga nagasunod sa Ginoo. Mga miingon siya sa tanan, kung kinsa ang buot magsunod kanako, magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus sa matag adlaw ug mosunod kanako. Ang pagdumili sa kaugalingon mao ang pagbaliwala ug pagdumili sa tanang tinguha sa unod. Ang pagpas-an sa krus nagtumong sa mga kalisdanan nga moabot sa pagsunod kang Kristo. Miingon ang Ginoo, magpas-an sa iyang krus matag adlaw. Nagpasabot kini nga pagsunod sa iyang mga lakang adlaw-adlaw. Bisan unsa pa ang bayad. Mao nga nakaingon si Apostol Pablo sa unang Korinto chapter 15, namatay ako adlaw-adlaw. Gipas-an ang kalisdanan sa pag-alagad kang Kristo, usa ka kinabuhi nga nagakamatay adlaw-adlaw. Ang buot ipasabot ni Pablo, mao nga kung si Kristo mahimaya pinaagi sa iyang kamatayon, kinasing-kasing sa iyang kabubuton ang mamatay kung gikinahanglan. Sa verse 8 nga tungod kaniya, giantos ko ang kapildihan sa tanang mga butang ug giisip ko sila nga mga sagbot aron lamang maako si Kristo. Og nga makaplagan ako diha kaniya nga wala magbaton og pagkamatarong nga akong kaugalingon bisan niadtong sa kasuguan kun dili kadtong pinagi sa pagtuo. Ug sa gahom sa iyang pagkabanhaw, nagpasabot sa pagsinati sa buhing Ginoo nga anaa kanato samtang kita naglakaw pinaagi sa pagtuo ug nakigambit sa pakig-uban sa mga pag-antos ni Kristo. Bisan kung kita mag-atubang og pag-antos o bisan unsang kalisdanan, kung ang Ginoo uban kanato, kinabubuton natong itugyan ang tanan alang kaniya. Kita nabuhi alang sa Ginoo ug kung gikinahanglan kita mahimong tawgon aron mamatay alang kaniya. Si Apostol Pablo dili lamang gusto nga mabuhi alang sa Ginoo apan gusto usab niya nga mamatay alang sa Ginoo. Kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. Si Pablo miingon nga ang pagkamatay mao ang benepisyo. Sa unang Timoteo chapter 1, si Apostol Pablo miingon alang kang Timoteo nga akong matuod nga anak sa pagtuo. Sa katapusang sulat nga gipadala kang Timoteo nga ebanghelista, kay ania nga ginahalad ako ug ang takna sa akong paggikan haduol na. Ang halad nga ilimnon usa ka sakripisyo diin ang tubig gibubo sa hingpit atubangan sa Dios isip usa ka halad. O ang takna sa akong paggikan haduol na. Ang panahon sa pagbiya niining kalibutan na haduol na. Nakapakigbisog ako sa maayong pag-away ug natapos ko ang akong paglumba. Akong gibantayan ang pagtuo sukad karon nagatagana kanako ang purong-purong sa pagkamatarong nga igahatag kanako sa Ginoo, ang maghukom nga matarong niadtong adlaw ug dili lamang kanako kun dili usab sa tanang mga nahigugma sa iyang pagpadayag. Si Pablo nangandoy nga makaadto dayon sa atubangan sa Ginoo ug makaambit sa iyang himaya. Sa akong pag-adto sa Roma, nakita nako ang prisohan sa ubos diin gipriso si Pablo. Ngit-ngit kaayo kini ug puno sa mga ilaga ug lumot. Adunay mga record nga human gibuhian si Pablo, gipunggutan siya sa ulo. Ang uban nag-ingon nga ang iyang ulo na hulog ug naligid sa dili layo.
nibisita ko sa lugar diin siya nahimong martir. Si Apostol Pablo nahimong martir didto. Nangandoy siya nga makauban ang Ginoo sa labing dali nga panahon. Ang mabuhi kay maayo apan siya miingon sa Pilipos chapter 1 verse 21, ang pagkamatay mao ang pagdaog, usa ka dili malimtan nga pahayag. Og dili lamang kanako kundi usab sa tanan nga nahigugma sa iyang pagpadayag. Wala kini nagpasabot nga ang tanan nga magtotoo nga nagtinguha sa pagpakita sa Ginoo kay makadawat dayon sa korona sa himaya. Hinuon kini nagtudlo nga ang tanan nga nagtinguha sa pagpakita sa Ginoo kinahanglan nga magkinabuhi sa ingon nga paagi ug matinguhaon nga mosulod sa iyang himaya. Adunay usa ka himno nga sama niini. I gave my life for thee, my precious blood I shed, that thou might ransom me. Nahibalaan ba ninyo ang istorya sa German nga konde? Si Sindorf? Dili ba? Ang konde o sa katag-iya sa dakong yuta ug nagdumala niini. Naluwas siya, apan human siya maluwas, daw wala siya maghuna-huna pag-ayo kung unsa pagkinabuhi alang sa Ginoo. Sa usa ka museo sa Germany, adunay hulagway ni Jesus nga nagsulob og korona nga tunok nga nagantos og kamatayon sa krus. Sa ubos sa hulagway gisulat, gibuhat ko kining tanan alang kanimo. Unsa may imong gibuhat alang kanako? Sa lain nga istorya, unsa may imong gibuhat alang kanako? Giingon nga si kundi Sindorf, dili makalihok atubangan sa hulagway. Siya kay nahugno og miluhod og mihilak og dugay. Sa wala pa siya mitindog, misaad siya sa Ginoo. Sa nahibilin sa akong kinabuhi, mabuhi lamang ako alang sa Ginoo nga nagluwas kanako. Sa ulahi, nahimamat niya ang bantugan nga ebanghelista gikan sa Inglaterra nga si John Wesley. Samtang buhi pa siya, gihalad ni Sindorf ang tanan niyang bahandi sa buluhaton sa ebanghelyo. Sa ika-10 siglo, 8 siglo, sa mga Puritans nga nagwali sa ebanghelyo sa tibok kalibutan, si Sindorf kay kusgan nga gigamit sa buhat sa ebanghelyo. Sa sinugdan, wala niya hingpit nga nasabtan kung unsa ang gipasabot sa pagtubag sa grasya sa Ginoo. Apan nasabtan niya ang Ginoo namatay alang kanako sa ingon adto nga paagi, unsa ang akong gibuhat alang sa Ginoo? Ang Dios nangutana usab kanato, unsa ang imong gibuhat alang kanako? Sa ika-2 Korinto chapter 5 verse 9 hangtod sa 10, si Apostol Pablo miingon, si Kristo pagapadakuon sa akong lawas bisan pinaagi sa kinabuhi kung pinaagi sa kamatayon. Busa usab naninguha kita nga bisan sa sulod kung sa gawas sa lawas magpahimuot kita kaniya kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa atubangan sa hukmanan ni Kristo. Nganuman kinahanglan kitang magkinabuhi sa ingon nga paagi tungod kay giingon kitang tanan igapahayag sa atubangan. Kung mobalik pag-usab ang Ginoo, unsa ang mahitabo? Adunay paghukom ni Kristo. Kung moabot na ang Ginoo sa Mateo chapter 16, og unya magatumbas sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Human nga maluwas gikan niya ng adlaw hangtod nga kita mobarog sa atubangan sa Ginoo. Kita mosaysay kung giunsa nato pagkinabuhi. Okay ra ba kaninyo? Okay ra? Kung moabot na ang Ginoo, dili lamang nato huna-hunaon ang pagkabanhaw gikan sa mga patay ug ang pag-usab sa mga buhi paaron pagabayawon aron pagsugat kaniya. Hinuon kung kita mobarog sa atubangan sa Dios,
Ang tanan igapadayag. Kung giunsa nato pag kinabuhi gikan sa adlaw nga kita naluwas hangtod sa adlaw nga kita musugat kaniya. Kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa atubangan sa hukmanan ni Kristo aron ang tagsa-tagsa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinaagi sa lawas. Ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios maayo ug ang pagkapakyas sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios daotan. Ang pagkinabuhi sumala sa Espiritu Santo maayo ug ang pagkinabuhi sumala sa unod maayo ug daotan. Ang atong kaluwasan parehas ra. Nakadawat kita sa parehas nga grasya sa Dios busa sa pagbalik sa Ginoo ang paagi sa pagkinabuhi sa usa ka tawo human maluwas managlahi sa matag tawo. Sama sa giingon sa gipadayag chapter 22 verse 12, ania karon moanhi ako sa madali ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Ang Ginoo adunay ganti nga ihatag sa matag tawo sa iyang pag-abot. Og ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Eksakto gyud niya tangagantihan sumala sa paagi sa atong pagkinabuhi. Kining ganti dili kay paspas nga palakpak o gagmayng tropeyo. Kini mao ang himaya. Himaya, walay katapusang himaya. Ang himaya nga madawat sa matag usa kay lahi-lahi. May usa nga himaya sa adlaw ug may usa nga himaya sa bulan ug may usa nga himaya sa mga bituon. Kaya ang usa ka bituon lahi ug himaya sa lain nga bituon. Si Apostol Pablo adunay iyang kaugalingong himaya. Si Pedro adunay iyang kaugalingong himaya. Ingon man usab ang matag Kristiyano nga ang himaya ni Esteban ang diakono nga gibato hangtod mamatay samtang nagwali sa pulong. Sigurado gayud nga lahi. Dili lamang kini kay basta lang nakapasar. Kung ang Ginoo mobalik na niining adlaw, kitang tanan mubarog sa iyang atubangan ug pagahukman sumala sa atong nabuhat. Ang angayan ba kana kaninyo? Nagpuyo kita alang nini. Ang Ginoo adunay tinawag nga katuyuan sa pagluwas kanato. Ang mga naluwas adunay katuyuan kung giunsa pagkinabuhi sa ilang nahibilin kinabuhi. Pwede ba diay nga mukaon lang og kita og maayo og magpuyo nga haruhay? Nga sukwahi man kaayo niya na ang katuyuan? Busa kung mangaon kamo, kung manginom, kung bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. Kung giunsa nato pagdawat kining maong grasya, unsaon man nato pagdumili sa pagkinabuhi sa atong nahibiling kinabuhi alang sa Ginoo, dili nato mahimo. Unsa man ang pasabot sa praktikal nga pagkinabuhi alang sa Ginoo? Ang pasabot niya na mao ang usa ka kinabuhi nga nagatuman sa iyang pulong. Atong tan-awon sa makadiyot sa John chapter 14 verse 21. John chapter 14 verse 21. John chapter 14 verse 21. Atong basahon gikan sa verse 21. Atong basahon pagdungan. Ang nagabaton sa akong mga sugo ug nagatuman kanila kana mao ang nahagugma kanako ug ang nahagugma kanako paghigugmaon sa akong amahan ug ako mahagugma kaniya ug sa akong kaugalingon magapahayag kaniya. Ang nagabaton sa akong mga sugo ug nagatuman kanila kana mao ang nahagugma kanako. Wala ba kita nahigugma sa Ginoo? Jesus loves me and I know I love him. Love brought him down my poor soul to redeem. Yes, it was love made him die on the tree. Oh, I'm certain that Jesus loves me. Ang Ginoo nga naghigugma kanato og namatay sa krus alang kanako. Gihigugma niya kita, dili ba? Ingon nga resulta sa pagdawat niini nga gugma, gihigugma usab nato ang Ginoo. Apan miingon si Jesus, ang nagabaton sa akong mga sugo ug nagatuman kanila kana mao ang nahagugma kanako. Ang paghigugma sa Ginoo dili lamang sa pulong, kini mao ang pagtuman sa pulong sa Ginoo diha niya na ipakita nga tinuod nato siya nga gihigugma. Ug miingon usab siya,
ang nagabaton sa akong mga sugo ug nagatuman kanila kana mao ang naghagugma kanako ug ang nahagugma kanako pagahigumwaon sa akong amahan ug ako mahagugma kaniya ug sa akong kaugalingon magapahayag kaniya ug ang nahagugmas kanako pagahigumwaon sa akong amahan. Kung gihigugma nato si Jesus labaw pa kining gihigugma sa Dios. Timbang ang paghigugma sa mga ginikanan sa tanan nilang mga anak. Bisan pa niya na kung daghan ang mga anak, adunay mga masunondon nga anak ug naghatag kalipay sa ilang ginikanan. Ug aduna usab mga gahiyag ulo. Managsama sila mga anak apan adunay mga anak nga naghatag og kalipay sa ilang mga ginikanan ug aduna usab wala. Sa inyong hunahuna kinsa man ang paghatagan sa ginikanan, masatagan gayud nila ang anak nga naghatag og kalipay. Sa Malakias chapter 3, ug ibagawas ko sila maingon sa tawo nga nagpagawas sa iyang anak nga lalaki nga nagaalagad kaniya. Kining maong gugma mao ang ikaduhang matang sa gugma. Mahitungod sa kaluwasan, gihigugma niya ang tanan sa dungan og timbang pagkaagi. Bisan pa niya gikan niya nga dapit labaw pang gihigugma sa Dios ang mga nagatuman sa mga pulong sa Ginoo. Ug ako nahagugma kaniya ug sa akong kaugalingon magapahayag kaniya. Labaw usab silang gihigugma ni Jesus. Dili lamang nga gihigugma niya sila, kundi labaw usab niya nga gipahayag ang iyahang kaugalingon kanila. Human kita maluwas na himong magkaparihas tan-awon ang atong kinabuhing Kristiyano sa panggawas nga aspeto apan sa pagkatinuod managlahi kini sa matag tawo. Gihigugma sa Ginoo ang mga nahigugma kaniya ug nagatuman sa iyang pulong, ang mga nagasunod sa iyang mga sugo. Sa dihang moingon siya, akong kaugalingon magapahayag kaniya. Ang pasabot niini maong nga padayon niya nga gitugutan ang maong tawo nga labaw pang makaila ni Jesus. Sa kinabuhing Kristiyano, adunay mga tawo nga naghigugma sa Ginoo. Adunay tawong mga pakigambit kaniya og hinay-hinay labaw nga nakaila kaniya sa mas dako pagayod nga paagi ug adunay usab mga tawo nga wala. Human matawo pag-usab mao na ba gayud kanang tanan basta makasulod lang sa simbahan aron mag-awit og mga himno ug magampo, mangumusta sa usag-usa ug mubuhat lang og igo aron mapadayon ang anyo sa pagkamatuto. Tingali naghatag usab og gamay nga halad. Mao ba kana? Adunay tinguha ang Ginoo labaw pa kadako niana. Gusto niya nga higugmaon nato siya ug tumanon ang iyahang pulong. Atong basahon sa verse 23 ug 24 sa dungan nga pagkaagi sa John chapter 14 verse 23 hangtod sa 24. Si Jesus mitubag og mingon kaniya, kung kinsa ang nahagugma kanako magabantay siya sa akong pulong ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug kami moanha kaniya ug ang among puloy-anan himuon diha kaniya. Ang dili mahagugma kanako dili magabantay sa akong mga pulong ug ang pulong nga inyong hindunggan dili ako kundi iya sa amahan nga nagsugo kanako. Kung kinsa ang nahagugma kanako magabantay siya sa akong pulong. Alang sa mga Kristiyano nga natawo pag-usab, ang pag-ingon nga gihigugma nato ang Ginoo nagpasabot nga tinuod natong tuman ang iyang mga pulong ug ang akong amahan mahigugma kaniya. Dinhi gihisgutan kini pag-usab. Giusab niya pag-ingon dinhi nga labaw nga gihigugma samahan ang mga nagatuman sa mga pulong sa Ginoo. Ug kami moanha kaniya ug ang among puloy-anan himuon diha kaniya. Ang mga tawo nga nagigugma ay nagtinguha nga magpuyo uban sa usag-usa taas kaayo nga panahon, dili ba? Unsa man ang langit, kini usa ka dapit nga giandam sa Ginoo dili lamang alang sa mga naluwas kundi alang usab sa mga nahigugma kaniya aron sila magpuyo kauban kani hangtod sa kahangturan. Ug kami moanha kaniya kana alang sa mga nahigugma sa Ginoo ug ang among puloy-anan himuon diha kaniya. Pasabot ana nga magpuyo siya uban kanato hangtod sa walay katapusan. Ang dili mahagugma kanako dili magabantay sa akong mga pulong. Ug ang pulong nga inyong hindunggan dili ako kundi iya sa amahan nga nagsugo kanako. Klaro kaayo ang iyang giingon nga ang mga dili mutuman sa mga pulong sa Ginoo dili nahigugma kaniya. Nahigugma kita sa Ginoo. Mao nga ang pagkinabuhi alang sa Ginoo nagpasabot sa pagtuman sa iyang mga pulong.
Mao gyud kini ang katuyuan sa atong kinabuhi human kita maluwas. Kung unsaon niya ang pagpahimuot sa Ginoo, pag kinabuhi alang sa Ginoo, mao kana ang katuyuan sa atong kinabuhi. Human sa pagkabanhaw sa Ginoo, nagpakita siya sa iyang mga tinun-an dito sa daplin sa dagat sa Galilea. Kung tanawon ninyo ang Juan chapter 21, gitugutan niya ang mga tinun-an nga makadakop og 153 kadagkong isda. Sa ilang pag-abot sa baybayon, ilang nakita nga ang Ginoo nakasugnod na og kalayo og adunay isda nga giluto og tinapay nga giandam. Si Jesus mingon kanila, "Umari kamo og mamahaw." Ang nabanhaw nga Ginoo mao ang nag-andam og hingpit nga pamahaw alang sa iyang mga tinun-an. Ang pamahaw nga giandam sa Ginoo ilang gikaon nga nagkahiusa uban sa nabanhaw nga Ginoo. Ang isda naghulagway sa mga dalan, mga balaan nga naluwas, ug ang tinapay naghulagway sa Ginoo. Mao nga ang tinapay sa kinabuhi. Sila nangaon, miinom o nakigambit sa ilang panaghiusa uban sa Ginoo. Hunahunaan ninyo ang maong talan-awon dito sa daplin sa dagat sa Galilea. Ang maong dapit diin unang gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Kung adunay pintor kaninyo, sulayin ninyo og pinta pag-ayo kana nga talan-awon. Sa akong hunahuna mahimong matahom kaayo kana nga hulagway. Sa dapit diin sila naluwas, gibalik nila ang paglabay sa pukot sumala sa pulong sa Ginoo ug nakakuha sila og 153 kadagkong isda. Ug sa dihang misaka sila sa baybayon, gisugdan ni Ginoong Hesus ang pagpabagas og kalayo ug nag-andam og tinapay ug isda, ug sila mikaon sa katapusan pamahaw nga giandam sa Ginoo. Dili ba katingalahan kaayo kana nga talan-awon? Human nila og pamahaw miingon si Hesus kang Pedro, "Simon, anak ni Jonas, nahigugma ba ikaw kanako nga labi nini kanila?" Ang original nga pangalan ni Pedro mao si Simon ug ang ngalan sa amahan ni Pedro mao si Jonas. "Simon, anak ni Jonas, nahigugma ba ikaw kanako nga labi nini kanila?" Kaysa wala pa gidakop si Jesus, iyang gipanghinambog nga, "Kung ang tanan mahapandol tungod kanimo, ako dili gayud mahapandol." Tingali naghuna-huna ang mga tinun-an, murag siyara ang hingpit nga nahigugma kang Jesus. Ang tanan sila may salikway apan siya wala mo salikway ug misunod kaniya. Misunod siya kang Jesus gikan sa layo. Unya adunay miingon kaniya, "Ikaw usab ba usab sa mga tinun-an ining tawhana?" Siya miingon, "Dili." Wala madugay usa ka babayi ang nangutana, "Oh, nakita ko kining tawhana nga nagsunod kang Jesus." Tinud-anay nga usa siya sa mga tinun-an ni Jesus. Apan mingon siya, "Babayi, wala ako makaila kaniya." Sa ikatulong higayon, giingnan na usab siya, "Tinuod usa ka sa iyang mga tinun-an." Apan mitubag siya, "Dili ko siya kaila, dili kay giingnan na siya ni Jesus." Ug si Jesus mingon kaniya, "Sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo nga karon niining gabhiuna sa dili pa makatugtugaok ang manok, makaduha igalimod mo ako sa makatulo, ug mitilaok ang manok sa makaduha." Tilaok sa kaadlawon, unsa man ang gibuhat ni Pedro sa pagkadungog niya sa pagtugaok sa manok? Migawas siya og mihilak siya nga daw mikuyog sa pagtuktugaok sa manok. Mihilak lamang siya. Busa sa matag higayon nga magtulaok ang manok, tingali maghilak si Pedro human niya kini madungog. Tingali wala na usab siya mikaon og manok sa tibok niyang kinabuhi. Apan ang nabanhaw nga si Jesus nangutana kang Pedro, "Unsa man ang nahitabo? Mingon ka nga labaw ang imong gugma kanako kaysa uban? Unsa man ang nahitabo?" O giingnan siya niya, "Nahigugma ba ikaw kanako nga labi kanila?" Siya mingon kaniya, "Oo, Ginoo, ikaw nahibalo nga ako nahigugma kanimo." Siya mingon kaniya, uban sa tibok pagpaubos niya giangkon ni Pedro ang iyang sayop og miingon, "Karon tinuod nga gihigugma ko ikaw, Ginoo." Sa dihang nakita niya ang nabanhaw nga si Jesus, nawala ang tanan niyang pagduha-duha. Hingpit na siyang mituo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios. "Oo, Ginoo, ikaw nahibalo nga ako
nahigugma kanimo. Siya mingon kaniya, pakan-ang ako mga nating karnero. Tulo kahigayon siyang nangutana sa mao gihapong pangutana og tulo kahigayon usab mitubag si Pedro, ikaw nahibalo nga ako nahigugma kanimo. Dili lamang kini alang kang Pedro. Samtang nagkinabuhi kita dinhi sa kalibutan, unsa kadako ang atong gugma sa iglesia sa Ginoo o unsa kita kamatinumanon sa pag-alaga dinhi. Ang mga nahigugma sa Ginoo mao ang makahimo nini. Gihigugma ba ako nimo? Oo, tinuod nga gihigugma ko ikaw. Kung mao kana pakana ang akong mga nating karnero. Pasipsibang ako mga karnero. Dili kini pulong alang lamang sa mga iladong tawo sama nila ni Pedro ug ni Pablo, kung dili alang kanatong tanan. Kung gihigugma nimo ang Ginoo, gihigugma usab nimo ang iglesia sa Ginoo. Kung gihigugma nimo ang Ginoo, mutabang ka sa mga igsuon. Sa Juan chapter 13 verse 34, atong tan-awon sa Juan chapter 13 verse 34 hangtod sa 35. Atong basahon pagdungan John chapter 13 verse 34 hangtod sa 35. Atong basahon pagdungan. Nagahatag ako kaninyo og usa ka bag-ong sugo nga maghigugmaay kamo ang usa ug usa, maingon nga ako nahigugma kaninyo nga kamo usa maghigugmaay ang usa ug usa. Tungod niini ang tanan makaila nga kamo ako mga tinun-an kung kamo maghigugmaay ang usa ug usa. Gihatagan ni Jesus ang mga tinun-an ug usa ka bag-ong sugo nga nagaingon, maghigugmaay ang usa ug usa. Nganuman nga gitawag niya kini nga bag-ong sugo. Unsa man ang daang sugo, mao kini ang napulo ka mga sugo. Ang pinakapunto sa napulo ka mga sugo mao usab ang gugma. Kung ipasabot sa mubo ang napulo ka mga sugo, kini mao ang higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag ug sa tibok mong hunahuna, ug higugmaa ang imong isikatawo sama sa imong kaugalingon. Kining tanan nahilakip sa napulo ka mga sugo. Apan aduna bagayoy makahigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, tibuok hunahuna ug tibuok kusog, ug makahigugma sa iyang isikatawo sama sa iyang kaugalingon? Wala. Gihatag kini sa dihang wala pa kita maluwas. Apan alang sa mga naluwas kini nakaron ang bag-ong sugo. Maingon nga ako nahigugma kaninyo. Niini na ila nato ang gugma kay gihatag niya ang iyang kinabuhi tungod kanato ug kinahanglan usab nga igahatag nato ang atong kinabuhi tungod sa mga igsuon. Alang sa mga nakailan ining gugma ha, ang paghigugma sa mga igsuon bisan hangtod sa pag-alagad sa atong kinabuhi mao ang bag-ong sugo nga gihatag sa Ginoo. Nagahatag ako kaninyo og usa ka bag-ong sugo. Ang tanang tawo, ang mga tawo sa kalibutan nagtan-aw kanato nga hilom. Maampingon silang nagbantay ug nagaingon. Kining mga tawhana nagaingon nga naluwas na sila. Mga natawo na pag-usab, nagaingon nga husto ang ilang pagtuo ug nagaingon usab nga sila mga tinun-an ni Kristo. Apan tinuod ba gyud kini? Unsa man ang angay nilang makita? Kung ang mga naluwas nga tawo nga nahigugmay sa usag-usa og nagtuman sa pulong sa Dios, moingon sila, tinuod kamo gayud mga tinun-an ni Kristo. Apan ang pag-ila niini nagpasabot nga sila usab maluwas. Kung ang mga tawo sa kalibutan nga wala pa maluwas motan-aw kanato, unsa man ang angay nilang makita? Ang dako ba natong building sa simbahan ang angay nato ipakita? Ang matahom ba natong paagi sa pagsimba? Dili. Ang angay nilang makita mao ang mga balaang naghigugmaay sa usag-usa og nagtuman sa sugo sa Ginoo. Pinaagi nini mahibaluan nila nga kining mga tawhana tinuod nga mga Kristiyano nga natawo pag-usab og mga tinun-an ni Kristo. Busa kung ang mga naluwas nga mga igsuon naghigugmaay sa usag-usa, kana mao ang pinaka buhi alang sa Ginoo. Karon
Tanawon nato sa unang Juan chapter 3 verse 16 hangtod sa 18. Unang Juan chapter 3 verse 16 hangtod sa 18. Niini na ilan nato ang gugma kay gihatag niya ang iyang kinabuhi tungod kanato o kinahanglan usab nga ihatag nato ang atong mga kinabuhi tungod sa mga igsuon. Tungod kay gihatag man sa Ginoo ang iyang kinabuhi alang kanato, dinhi nato masabtan kung unsa ang tinuod nga gugma. Diin atong nasabtan ang maong gugma ug kung ang mga tinubos maghigugmaay sa usag-usa sama sa paghigugma sa Ginoo kanato, angay lamang nga ihatag usab nato ang atong kinabuhi alang sa atong mga igsuon. Angay kitang mohigugma hangtod sa punto nga andam natong ihatag ang atong kinabuhi alang kanila. Apan kung makita sa Ginoo nga ang mga igsuon nga nag-away tungod sa gagmayng mga butang, mahimong moingon siya, kanusa pa ka sila mohamtong. Sa awit 16 verse 3 nag-ingon, mahitungod sa mga balaan nga ania sa yuta, sila mao ang matarong nga kanila ana ang bugos kong nakalipay. Mahitungod sa mga balaan nga nagpuyo nining kalibutan na sila mga halandon nga tawo, sila ang mga matarong nga kanila ana ang bugos kong kalipay. Samtang ang mga naluwas nga mga tawo nagpuyo nining kalibutan na asa ang ilang labing dakong kalipay. Ang mga tawo nining kalibutan na adunay kalibutanong mga higala sa pag-inom, mga higala sa kalingawan ug tanang matang sa sayop nga mga panag-uban. Apan kadtong naluwas isip born again Christian, mao ang mga tawo nga nahigugma sa Dios ug nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton, sila ang labing halandon nga mga tawo nining kalibutana. Sa diha nga ang mga naluwas nga mga tawo nagtigom uban sa ubang mga balaan, dili ba kini usa ka dakong kalipay? Dili tungod kay nalingaw mi sa pagkaon ug pag-inom, kami nag-alagad sa Ginoo nga dungan sa iyang gugma, nagsangya sa ebanghelyo nga dungan ug nag-uban sa pagpuyo alang sa iyang himaya. Dili ba bililhon kaayo ang mga igsuon? Ug sa Hebreo chapter 10 verse 24, ang Biblia nagtudlo nga samtang nagkaduol ang pag-abot sa Ginoo, ang mga igsuon kinahanglan maghigugmaay sa usag-usa ug mag-alagad sa Ginoo nga magkauban. Atong basahon sa verse sa Hebreo chapter 11. Hebreo chapter 10. Hebreo chapter 10 verse 24. Atong basahon pagdungan sa Hebreo chapter 10 verse 24. Hebreo chapter 10 verse 24 hangtod sa 25. Ug magpinalandungay kita ang usag-usa aron sa pag-aghat ngadto sa gugma sa mga maayong buhat, nga dili magsalikway sa atong kaugalingong panagtigom sumala sa batasan sa uban, kun dili magtinambagay ang usag-usa, ug labi na gayud kung ginatan-aw ninyo nga nagakaduol ang adlaw. Ug magpinalandungay kita ang usag-usa aron sa pag-aghat ngadto sa gugma ug sa mga ayong buhat. Atong tagdon ang usag-usa, paglinghiya ug tan-aw ang usag-usa sa makadiyot. Kinahanglan ampingan nato ang usag-usa. Kung lig-on ang pagtuo sa usa ka tawo, maayo ba ang ilang panglawas o kung aduna sila'y problema? Ug magpinalandungay kita ang usag-usa aron sa pag-aghat ngadto sa gugma ug sa mga maayong buhat. Ang pagpukaw sa usag-usa ngadto sa gugma ug maayong mga buhat, wala lamang nag-ingon maghigugmay kita o dali buhaton nato kini. Kini nagkahulugan sa pagkusa og maayong pananglitan o pag-una nga dili magsalikway sa atong kaugalingong panagtigom sumala sa batasan sa uban. Kinahanglan nga dili kita munang sa pagpundok, kinahanglan magtigom kita kanunay. Nagtigom mi og nagfellowship. Ang Kristohanong kinabuhi wala nag-inusara. Unsaon man nibisan kinsa nga magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi nga walay kauban. Human maluwas, gibutang kita sa Dios sa pundok sa mga naluwas. Busa, magpinalandungay kita ang usag-usa aron sa pag-aghat ngadto sa gugma sa mga maayong buhat.
Sa laing pagkasulti kinahanglan natong buhaton ang tanan nga atong mahimo aron magtigom. Daghan kog isulti, pero asa mapunta ang tanan? Atong tan-awon sa makadyot ang Mateo chapter 25 verse 40. Atong basahon ang Mateo chapter 25 verse 40. Mateo chapter 25 verse 40. Atong basahon pagdungan. Og ang hari magatubag ug magaingon kanila, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga sa pagkaagi nga gihimo ninyo kini sa usa niini nga akong mga igsoon nga mga labing gagmay, kanako gibuhat ninyo. Sa dihang nga ang Ginoo moabot uban ang iyang gingharian, ug ang Ginoo moingon nga sa pagkaagi nga gihimo ninyo kini sa usa nining akong mga igsoon nga mga labing gagmay, kanako gibuhat ninyo. Asa ang Ginoo? Anaa siya niya ng mga igsoon. Busa bisan unsa nga inyong pagabuhaton ngadto sa labing gagmay nining igsoon, inyong pagabuhaton ngadto sa Ginoo. Sa Marcos chapter 9 verse 41, kay bisan kinsa nga makapainom kaninyo og usa ka kopa nga tubig tungod sa akong ngalan, kay iya kamo ni Kristo. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga dili gayud mawala ang iyang balos. Kung adunay mohatag og tasa sa tubig tungod kay ang tawo anaa kang Kristo, sigurado gayud nga dili mawala ang iyang ganti. Buot sa Ginoo nga gantihan kita sumala sa atong mga buhat. Busa ang kinabuhi nga gipuy-an alang sa Ginoo mao ang kinabuhi sa paghigugma sa mga igsoon. Una-hunaon nato nga adunay tawo nga nakadawat og dakong kaayo. Ibutang ta nga kana nga tawo sa iyang katapusang testamento miingon, palihog atimana ang akong mga anak, palihog atimana ang akong pamilya, palihog atimana ang akong mga anak. Kung makadawat ka og kaayo gikan niya nga tawo, nan imong ibalik ang kaayo ngadto sa iyang pamilya, di ba? Buhaton unta nimo ang imong pinakamaayo human kita maluwas sa Ginoo siya misulti kanato sa pagpaambit sa grasya nga atong nadawat gikan kaniya ngadto sa atong mga kaigsuonan. Busa angay natong iuli ang dakong grasya o gugma nga atong nadawat gikan sa Ginoo ngadto sa atong mga kaigsuonan. Ang Ginoo anaa niining mga kaigsuonan. Busa ang pagpakita og grasya ngadto kanila susama sa pagbuhat sa ingon alang sa Ginoo. Kinahanglan natong ikinabuhi ang nahibilin sa atong kinabuhi alang sa Ginoo. Ingon usab ang pagsanga sa ebanghelyo aron ang mga kalag nga padulong sa impyerno maluwas usa ka buhat nga gihimo alang sa Ginoo. Ang Dios nalipay pag-ayo sa dihang daghang mga kalag ang naluwas pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa grasya nga natuman sa Ginoo pinaagi sa iyang kamatayon sa cross. Dito sa cross ang Dios kay malipayon. Karon magampo kita. Among maluluyon nga Amahan Dios, sa dihang layo kami kanimo ug nagpuyo sa sala, sa wala pa kami makaila kanimo, ikaw ang unang naghigugma kanamo. Aron kami maluwas, imong gipadala ang imong bugtong anak dinhi sa kalibutan. Sa among dapit iyang gikuha ang tunglo ug ang hukom nga angay kanamo. Ug pinaagi sa bililhong dugo nga iyang giula, imong gipasaylo ang among mga sala hangtod sa kahangturan ug giluwas kami nga walay namo buhata ang bisan unsa. Mapasalamaton kami nining dakong grasya. Nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagiya kanamo aron sa nahibilin namong kinabuhi isip mga tawo nga naluwas, higugmaon lamang namo ang Ginoo ug mabuhi alang kaniya. Palihog giyahi kami aron ang nahibilin namong kinabuhi mabuhi alang sa imong kabubut-on ug himaya. Hinaot nga ang Ginoo mao ang usa nga hingpit nga nagtultol kanamo. Hinaot nga ang balang espiritu nga mag-uban kanamo. Kini among giampo sa pangalan ni Jesus. Amen.